mubura ang atong ebanghelyo pero puno. Mubo pero puno. Mubo pero dako, no? Ana, mo na atong ebanghelyo. Nya, ganahan mo mo sunod aning gi sulti ni Kristo. Kinsay ganahan gihinay magito na kog basa kay para klaro. Ah, familiar naman sad mo ani, sigihan man ni na kog balik-balik. Kinsay nahigugmang mosunod ani taas ang amo. 1 2 3 4 5 6 7 8 na nay 8 siyam kabuok nga ni pataas. Duola ninyo kamong wa mo pataas, duola nang ni pataas sagpa ako no be. Sagpa. Bitaw karon karon dayon sige dede. Dede daghan-daghan man ang wa mo pataas sige adto atong siyam kabuok tamparusa gyud. Mga igsoon, maliteral man or dili literal nga pagka interpret kining maong sugo usa ra gyud punto ani para nako nga importante gyud kaayo. Unsa man ayaw gyud supak, ayaw gyud supak, do not resist. Unsa may imong buhaton, dawata lang, absorb, absorb everything. Mao nay gusto nga ipabuhat ni Kristo nato. Kay mao man sanay ang gibuhat, mao sanay gibuhat ni Mama Mary, mao sanay gibuhat ni San Pablo og sa mga apostoles, nagi saysay ni San Pablo sa unang pagbasa, gilutos mi, gipakaulawan mi, gisakit mi, gipriso mi, ginganlan mig bakakon, permiming kuwang stog, kuwang skaon, gipangbato pa mi, gibiyaan mi nga murag patay. Ano? Wala gyud sila'y resistance. Ano lang yun? Atis tingin ninyo, mga asawa, pakulata lang musbana, papangabita lang na, pasuyupa lang na, ipakuha lang ng tanan ni mong kwarta, iyang isuyop, isugal. Sige lang, patagi lang, hangtod, naguruyo na kasgawas, iiksa kasgawas, kay bati na kay kagnaong, ilisan kaglain, dawata lang. Adto nakapapuyon sa ad sa inyong baboy, di nakapasakon sa imong bana, dawata lang. Saan? Ana mo? Kinsay mo sunod ani, taas ang kamot. Way baka kay ha? Way baka kay? Insa di sa namada pa di roy, ato na gunang katungod. Katungod na guna nato. O, muna, ang kaning claim sa atong katungod, muna yung unang gimensyon ni Kristo, ginaingon kaniadto panahon ni Moses, mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon. Kana, mo ginay tawhanon. Kinsagog kang muat, muhimo na ko anak, doon ako'y katungod. Doon nasa ko'y akong kaugalingong dignidad na dapat ni mo respetuan. Kaya wa man ka mo respeto, idemanda ti ka. Kana mo na, mo na'y atong tawhanon. Hemay mong sundo na, an eye for an eye, a tooth for a tooth, or love your enemies. Pasagpa lang, pakulata lang. Anang, mura man ganig ang prinsipyo gigamit ni Kristo, unsay iyang bati nga buhato nimo, dubliha. Sagpa kas tuop, ihatag ang wa. Karon tagbaw gisag sagpa. Ikiha kaniya kay ilogon imong kamisin, atagaig, apil kami sa dintro. Mura bag ka nabitang common nga sitwasyon sa mga ganing magkinihaay anang inheritance. Iyang gilahap 100 meters kuning iyang gilahap pila na'y kantidad ani gilahap niya 100 meters pag binahinay ninyo puni o 100 meters haron ma 200 meters kay iyang ma dawat ana zaman ingos Kristo pugson kag papasan sa usa ka sundalo nga buangon iya kang papasaanon sa iyang karga o usa ka kilometro, himo ang duha ka kilometro. Nanduta na, no? Pirming pakapinan ba? Kanang nangutang ni mo, nga sigig saad, wa giyon mo bayad, punay dugang ug hatag.
ayaw nagpaningla, sige highatag. Punga-punga ako na. Saan? Okay mo na? Hilingi ay mong tupad. Na okay ka na? Sige na. Lingi ba? Personal la ba? Pero ang gisulti, ang gisulti ni San Pablo, ingon siya, ania na ang kaluwasan sa Ginoo. Karon na mao ang kaluwasan sa Ginoo. Karon. Ngayon sa mayang gisulti, bisag giingon ani mi pag daog-daog, wa gyud mi mga matay. Wa gyud mi makasala. Og labaw sa tanan, matod pa ni San Pablo, gihikawan mi sa tanan, nahimo ming mga kabos, pero daghan ang nangadato tungod namo. Di ba? Ana, nahimo silang agianan sa kadato sa uban, bisag nahimo silang kabos. Tanawa gud si Jesus, gihukasan sa tanan, pero tag-iya bi anis kalibutan. Gilangkatan sa tanan, pero tag-iya bi anas kalibutan. Mo bi anay gahimo sa tanan, nganong iya manggitugot gadinis kalibutan, daog-daogon siya, ilansang siya sa cross, aron pagpakita nato mga igsoon nga ang kalibutan dili mao ang kaluwasan. Kining kalibutan ba kanang imong balay, kanang imong yuta, kanang imong kwarta, kanang imong naong, kanang imong kilay, kanang imong buhok, kanang imong unsa pa na diha, imong mga talents, kanang imong ka-bright, kanang imong ka-guwapa, ka-guwapo, di na mo'y makaluwas. Di na mo'y makaluwas nimo. Di na mo'y makaluwas nimo gikan sa kasakit, gikan sa kahasol, gikan sa stress, gikan sa depression, labaw sa tanan, di gid na kaluwas nimo gikan sa kamatayon. Guwapa ka, mamatay ra ka. Guwapo ka, mamatay ra ka. Dato ka, magdepression ra ka, mahurot ra ng kwarta nimo, sige palitan ang mga pills para di nakaatakihon sa imong depression. Dagko kay kag eye bags, bisag dako pa kay kag balay, hapit ka di katog. Na kadaghan ro mga dagkog balay di kato gilupig lang anang gahigdas kariton hagok bisag sidlak ng adlaw, pero ang dito masidlakan na las adlaw wap agyud kato, pero nindot kay mga balay daghan kay kwarta, milyonaryo sakyanan pa imo porting mga nindota, ha, na anoy gasigig lakaos da ha, wagi hasol ang kinabuhi, pero kadang na mga daghan kay sakyanan sus makigaway padihasdan, magpinusilay padihasdan, tungod lang anang ilang traffic na. Kinsa ninyo dinhi ang malinaon kayo. Kanabang wagyoy hasol karon sa imong kinabuhi. Tasa kamot. Congratulations. Ayaw kayo. Pwede na mo mga matay. Sa ginagmay o sa dinagkong paagi, ato ning suwayag practice, kay maoni ang kaluwasan din his kalibutan, do not resist. Sa tanan ng mga kasakit, sa tanan ng mga kalisdanan, o sa tanan ng mga kakuyaw, do not resist. Gisuway-suwayan, bitanan ako sa una, pagka-paralyzed ni Papa, mga 1989, purti ginakong reklamo sa Ginoo. Nga naman Lord, nga na-paralyzed, manis Papa, half-body paralyzed. Sa among kapubre, sa among pag-alagad o simbahan, sa akong pagtinarong, sa akong kinabuhi, pagtrabaho, maone mo ibaos, nga na-paralyzed si Papa, kabuutan aning Papa, di man gani ni mo suko o latuso ni Mama, may pas Mama mo na-paralyzed, dili ni si Papa, nganong ka ni manong buutan mo imong giparalyze ni ana ko bugat kay akong gibati mga pila gito kabuan nga mura galisod gyud ko nya ako ra bay nahimong breadwinner nya sa sige na kong atima ni Papa. Si Papa musulti lang gyapon, di lang ta dinhi maning kamot gyud nga anhi ta dinhi maayog lawas adto ta mag-abot sa langit kay mga matay ratang tanan, bisan bang nagunghal-nguhal sa Papa ba.
kay makita tingaling papa nga ako mamugos gyud ko ba. Sige pa, makabuhi ang papa, maayo ra gyud ka pa, paningkamot yun. Papa mo katawa lang. Ah, ay lang ko na. Bilip sa kay kung papa mo gitoy amahan nga murag ana naa man akong manghots mio. Apil gito glatos ni mama usahay di gyud mo reklamo. Og wa gyud ko kasuway nga si papa nang libak ni mama sa kasalbahis ni mama babakba pay imo binuhatan pay imo himuan kag sayop bisag wa kay sayop. Never gyud kong nakadungog ni papa kanang kami may magkuyog ngadto sa uma nga moingon kanang inyong inahan, kanang inyong inahan giagwanta ko na dalampanuhaya na eh. Wa. Wa gyud ko kasuway nga nakadungog ko ana. Bisan pag i-appeal siya glatos ni mama adto matiwas o kabali ang mga sangas bayabas sa lawas ni papa. Wa niyo ko kasuway nga si papa nangiso ana. Hangtod na paralay siya. Wa yun. Nahog pa siya sa among hagdanan siging sa kasakag kanaog ana na nahasarasay nahog naguna ang uong atos ubos walang malaho sa simento. Kay nasangit ang iyang tiil sa hagdanan, nagubugod. Pagbago na mo niya, ingat din siya, katawa siya. Abi na ko, mauna. Ah, nindo talaga. Motong pagka, kuana-kuana, naingon ko, kinsa man ko nga mo resist, ah, nirelax ko. Ah, wa na. Dawat na nakos papa, nga paralyzed. Nya, sunod. Amo na sang balay, nabungkag sa bagyong ruping. Reklamo kong kadiyot pero dawat lang higdag yuta buwagan sa kusa kong uyab nga magminyo ng damiato hilak sa kong mayo pero wadang ating mga pila kaadlaw dawat na nadawat na ako ba murang nakaya na ako ang pag-absorb. 1992 nanasad paralyzed na sad akong maguwang spidro amo maguwang nako anak pa kos Ginoo nga Lord kinsa naman sa isunod. Ang tod, naguna-huna na ko magpare kanis mio, ako nang gipa-apply dito sa kaning Manila sa kaig barko kay para na makapulis akong pagka-breadwinner na pag-abot sa Manila na paralyzed po na dito. Gitawagan ko nga di nakalihok anak de go. Okay Lord, tulo na. Okay kayo, sa pamagisunod nakaw. Ana ulian man sana buhi ba dako nang gigtian nang na ulian man sad mura sa gimilagruhan kalit ra sa kauli gipahibaw kog Miyerkules nga na paralyzed pagka Biyernes gitawagan ko nakalakaw magunog balik ana abot kanus ana maparalyzed ka basig hapit na nating paralyzed nao na toy akong gida pag hangtod nga na inspired ko musod sa seminaryo. Nagya po na nakong batasan nga mo resist pero ma-resolve dayon ako. Muna dito sa seminaryo, mura kong bibingka. Lisod ang akong relasyon sa akong mga seminarista na kauban. Naglisod sad ang akong relasyon sa mga pari na formator kay medyo pagsugod nako bugo-bugo mangyog ko. Sige man lang ko kahagbong. Galisod ko sa academics, galisod sad ko sa relationship. Sige lang yun, ana. Hangtod na pari ko, galisod sa ko kayo, no? Gihatag sad ang mga lisod-lisod. O ang final na kong kalisod, dihagyos presuhan. Kanabang nag-expect ko, ngaibutan ko o parukya, kay na po na ko katuig sa pagkapari, 50 anyos na ko, isip tao. Nya, imbis nga nag-expect na ko, ngaibutan ko parukya, kay maugin na yung akong hinungdan nga nung nagpari ko, the love to serve in the parish. Wa manong ko gibutang dito, manong ko sprisuhan. Dito ko nakahilak, pero wa yun kaabot o gusa kauras ang akong hilak. Nakaresolve na yun ko, dawaton ko ni Lord. Niya, mauni ang imong kabubuton. Pagkalipay na ko. Dinhibitas ato, di ba? Gisupak man sa ko din eh. Pag-abot na ko din eh, daghan ko wa mauyun eh. Mga tiles na nga tangtang ang atong kisami nagbitay, tuo kaistanan, way lamisa, way pultahan ang sakristiya, way computer. Murabag makaingon ko, sabi ni parukyahan. Ano? Pero sa ako na itong kasing-kasing, pero ang nakabantay mo, mga almost 6 months,
wag yung ko'y gitandog kaayo. Nga naman, akong giswayan o absorb, dawaton ko ni, nga maugid ni ang akong assignment. Nya, pag humana sa 6 months, naminaw na po sa Ginoo, mga January, ningon, so good na og repair. Na so good and tag repair. Sus, napuno na ni din sa scaffoldings. Wa, pag itay nagasto, bisagam, o nabayad, ni lockdown, ay, dire, galingkod ko dire, anak ko, Lord, kung sa maning parokya ha, scaffoldings forever, ingon sa Ginoo, hilom niya. Concentrate des imong pagkapari ay pagsigunahona ng project. Ang imong pagkapari mo'y kuana siguro ah, pagmisa diha, pagmisa. Nung saong pagkadungog sa kong parishioners, sa Ingos Arsbisya Palma, i-online. Nga muna, ug nagsunod-sunod na naingon ani ang tanan. Ah, katunas ang ato din hing conflict sa atong mga parishioners. Siyagit-siyagitan pa ko dire. Kabantay mo? Oh, siyagitan, pakauwawan, ipo sa social media. Pero ang sabay akong gibuhat sa inyong naobserbahan, ihatag tanan. Ihatag yung tanan. Mo lagi na, tamparuson ka dire. Ari, ipatamparos. Ang sabay gusto ninyo, kana, o sige. Ang sabay yun, o sige. Ang sabay yun. O naingon pa ito, ilansang ka na mo sa cross. Oh, sige, okay. Huwag man sa doon malahos. Atanawa ka ron, di ba? Okay na kayo ta. Di ba? Mauna ang kaluwasan. Do not resist. Muna ang simbahan mo, ingon yun, why divorce? Why abortion? Do not resist. Gisakitan ka, kay nana sa kay anak, additional, dawata na, grasya na, kaluwasan na. Kung atong isamari, the cross is our salvation. Kung atong i-translate, ang kasakit o ang kamatayon, maoy atong kaluwasan. Okay, lingay mo ito, Pad. Ingna, so good ka ron, din ata magsupak-supak ka. Ingna. Ayaw nagsupak, unsay purmas imong kilay, ayaw nala nakiskisi, badlis-badlis diha. Ayaw nagsupak kung sa'y color sa imong buhok, ayaw na pagsigpatina diha. Ayaw nagsupak kung sa'y color sa imong naong, ayaw na pagsigig paputi-puti diha. Unsay gihatag sa Ginoo dawata. Og ipaambit ngadto sa uban ang tanan nimong maayo. Og maunay kaluwasan, that is salvation. Nindog na tayo.